Maayong buntag mga bata. Kumusta naman kamong tanan? Inyo pa bang nahinumduman ang inyong mga nakatunan kagahapon? Sa dili pa ko magpadayon, mag-ampo sa ta. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Dios Espiritu Santo. Amen. I cast all my cares upon you. I lay all of my burden down at your feet. At any time, I don't know what I have to do. I will cast all my cares upon you. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Gihangyo sa tanan nga maminaw. Tungod sa atong ginaatubang nga pandemya karong mga panahona, si Teacher Alma sa gihapon magapadayon sa pagpatigayon nining maong video instruction aron kamong tanan magapadayon usab sa pagkat-on sa mga nagkalain-lain nga mga butang nga gikinahanglan ninyong pagakatunan. Hilabi na gayod ang pagsuwat, paghihap, ug pagbasa. Kagahapon, inyong nakatunan ang letrang M ug ang paglitok sa maong tingog niini. Karong adlaw, lain na usab nga letra ang inyong pagakatunan. Andam na ba kamong maminaw? Maayo. Mao kini ang letrang A o A ang tingog niini. Ingon niini pagsulat ang dako nga A ug mausab kini ang pagsulat sa gamay nga A nga adunay tingog nga A. Okay, karon aduna ako'y istorya. Ang uluhan sa maong istorya, ang matinabangon nga mga bata. Gisulat kini ni Maria Alma C. Tibon o gidibuho ni Pinky L. Vertudaso. Sa usa ka lugar nga gitawag og Baryo Apitong, tinhay usa ka magtiayon nga nagpuyo uban sa ilang mga anak. Gihinganlan kini og Ales, Alan, Aluna ug Alex. Sila mga buutan kaayo nga mga anak. Kada adlaw sila mutabang sa ilang nanay ug tatay sa mga buluhaton sulod sa balay. Usa ka adlaw, samtang nagkapuliki sila sa ilang mga gibuhat, kalit adunay ni siya gitog. Tabang! Tabang! Kalit ni biya sila sa ilang mga gibuhaton. Ug ila kining gisuta. Ug sa dihang ilang nasaksihan ang usa ka batang babay nga gipamaak og mga amigas. Ug dali-dali nila kining gitabangan. Dakong pasalamat sa batang babay sa upat ka managsuon. Nilabay ang mga adlaw, ang batang babayi miadto sa Baryo Apitong uban sa iyang mama ug papa aron sa pagbisita sa upat ka managsuon. Naningtabang kaniya. Nagdala sila og mga nagkalain-laing prutas sama sa atis, abukado ug uban pa. Kini nagpakita og dakong pasalamat sa managsuon. Sukad ni adtong adlaw, ang batang babae magsige na og bisita sa ilahang balay tungod kay gusto kini makikdula kanila. Og diri nahuman ang maong istorya. Mangutana si teacher,
Unsa man ang uluhan sa maong istorya? Ang matinabang nga mga bata. Sakto. Unsa man ang pangalan sa lugar nga nahisgutan sa maong istorya? Apitong. Apitong. Sakto. Unsa man ang mga pangalan sa mga anak sa managtiayon? Alan. Sakto. Alona. Sakto. Alex. Sakto. Ales. Sakto. So adunay upat ka mga anak ang magtiayon. Ang pangalan mao kini: Ales, si Alan, si Alona, ug si Alex. Sakto. Unsa man nga mananap ang nipaak sa batang babaye? Amigas. Good. Sakto. Amigas. Karon, humanan ninyong nalitok ang mga nagkalain-lain nga pulong sama sa Apitong, Alice, Alex, Aluna, Alex, o Amigas. Unsa man ang unang tingog sa maong mga pulong? Sakto. Ang unang tingog. Karon kay nahuman na ninyo og pag-ila og litok ang letrang A nga adunay tingog nga A, magpakita na usab si teacher og mga hulagway diin ninyo ilitok ang unang tingog. Andam na ba kamo? Maayo. Sa ako nang gikaingon, magpakita ko og hulagway og inyong ilitok ang unang tingog. Kini si Ana. Unsa ang iyang unang tingog? Sakto. Kini usab si Alan. Unsa man ang unang tingog sa maong pulong? Kini usab abukado. Unsa ang unang tingog sa pulong nga abukado? Sakto. Kini usab ang atis. Unsa man usab ang unang tingog sa maong pulong? Sakto. Kini adlaw. Unsa man ang unang tingog sa pulong nga adlaw? Sakto. Kini usab ang apa. Sakto. Yehey! Lain na usab nga adlaw ang nahuman. Kahibalo ko nga nakakato na kamo ug unsaon pag-ila ang letrang A nga adunay tingog nga A. Ako nagapasalamat sa inyong pagtan-aw niining maong video. Hangtod sa sunod nga higayon, kini si Teacher Alma nga magaingon. Daghang salamat sa inyong